Ayan, ma-turnover na karong Disyembre ang 100 units sa 5 kaandanang tenement housing complex sa Barangay Calawisan, Lapu-Lapu City. Kini ang gibutyag ni Lapu-Lapu City Mayor Cindi human nakaphigayon og site inspection ug nahinabi ang contractor sa proyekto. Nahumana ang unang 4 ka andana ug gisugda na pagtrabaho ang ika-5 andana. Samtang ang laing 100 units nga pabarugon gihapon sa 5 ka andanang building dila umang mahuman usab Marso sa sunod tuig. 218 million pesos ang contract price ni ini gamit ang pondo sa city government ug dili loan sa bangko matud sa mayor. Samtang gi-finalize na usab karon sa Local Housing Board ang listahan sa unang usa ka gatos ka mga beneficiary ni ini. Prioridad nga maka-avail ni ini kadtong mga pamilya nga apektado sa construction. Sa construction unya sa Coastal Road Highway gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Ibo. Ug unsa toy maapektuhan og una sa atong projects mo'y ma-priority pod. Pero muna go through the process, but I already instructed na magsugod na gyud kay aron ig December humana identified na, we already applied for pag-ibig na loan ana, so para smooth sailing na by December.